Siyam ka mga Chinese nationals ang nakumbikto human manguha og gatusan ka mga endangered giant sea turtles sa Half Moon Shoal sa West Philippine Sea. Si Attorney Hazel Alaska ang clerk of court niingon nga si Judge Ambrosio de Luna sa Regional Trial Court sa Western Palawan nakakita og igong ebidensya aron mapamatud-an nga guilty ang mga mangingisda human sila makalapas sa Fisheries Code sa Pilipinas. Matud ni Attorney Hazel Alaska nga ang siyam ka mga mangingisda gipamulta og $100,000 kada usa ug laing $2,666 alang sa duha ka kaso. Si Alaska niingon nga si De Luna mamahimo untang mag-impose og jail term nga mokabat 20 ka tuig ngadto sa mga mangingisda tungod sa pagkuha niini og mga endangered species apan nakadesider nga pamultahon na lang ang mga mangingisda. Kung mapakyas ang mga mangingisda sa pagbayad sa multa, kinahanglan silang magpabilin sa prisuhan sulod sa usa ka tuig alang sa duha ka mga kaso. Ang mga mangingisda gisikop niadtong Mayo sa Half Moon Shoal, lakip ang ilang barko ug ang ilang nakuha nga 555 endangered sea turtles.